Nganong angay man ta magdayeg sa Ginoo? Kaya ang mga pagdayeg sa matarong, matahom. Ang Salmo 33:1 nag-ingon, paglipay diha kang Yahweh, kamong mga matarong. Ang pagdayeg, matahom sa mga matarong. Sa ato pa, makalipay sa Ginoo ang pagdayeg kaniya, kay mabayaw man nato siya. Buot pasabot, nga kung malipay siya nato, lipayon pud ta niya. Maong ayaw na pagdumili. Nan kung gusto kang magmalipayon, dahiga siya. Amen? Kagagahom sa